Maghagpat day ko kamunggay. Kay akong sagulan og litson manok. Kamunggay mo. Press na press atong kamunggay karon. Press na press or press na is? Patan ko ni kay aron nga makakaon og sustansya. Kaya ang kamunggay moiray na sa tanang gulay. Taas kay na siya sustansya. Vitamin E, vitamin C, napagi iron. Basta daghan, tambal man gani po ning kamunggay. Dengan tambalan ani, tambal sa samad, tambal sa mga ubo. Round man siya sa tanan gibati sa lawas ang kamunggay. Mo ni nga nahimo ni siya ang reyna sa tanang mga gulay, kamunggay. Tanutan na sa tarawon og kamunggay kay mao man ay pinakasustansyado. Nya subakan man dayon og litson manok. Aron nga lami kayo ang atuang sudan. Lami ang sudan nato kay kuan man litson manok with kamunggay. Mo na pares kay sa tanan sila. Kay nakakuha pa untag kapayas. Ay naa din tay kapayas pero man mapaniti. Sus sakto. Sakto yun ta, kapayas ug ang kamunggay niya, manok dayon, perting pagkaparisa. Paris, tayo kayo, ikuha na itong papayas ko. Di ara di ay ang kapayas dako kayo. Unahon sa nato ni kamunggay. Ya. Ini kahuman sa kamunggay, butangan dayon nato niyog tanglad. Tambal gihapon. Tambal ang tanglad. Tambal ni sa nanang mga taas og blood pressure. Lagaon na ning kamunggay or butangan og init tubig inumon kada adlaw. Mayon na yung kuan siya. Ay. Adi mana sounds. Mana sounds. Kini maghagpat og kamunggay dugay gyud kay ta mahuman. Kay saon nga ato lolong nga pahinay ang sunata. Log suminayan lang sunata. Ikaw, ato. Di papahinayan ang sunata Tukar na. Tukar naman. Gamay lang. Gamay lang ito.
Copyright. Mo din niya akong mga kauban diri oh. Nangaon na sila una-una. Oh. Ngaon na sila una-una. Nagduwa man ning isa eh. Nagduwa. Yeah, CJ. Si Dudong CJ. Oh, lami kay sudan no. Bihon with carne norte. Ay, corn beef. Corn beef di ay ilang sudan. Kita dato. Pwede na rin kanina rin nanin mga ito ito. Mo, nagsigira kagtatog ko. Naimuot ko sa trabaho ba? Idaghan ginako ko ano kamunggay kaya aron nga tagbaw gyud kaon sa utan. Kuag tukog kay matukan man tanin tagas tukog oy. Moni. Moni madali-dalig utan sa pobre. Pero kumpiyansa ka, kamunggay-kamunggay lang, pero taas og vitamins. Si po yung ano. Ayan na. Kita din. Kamunggay lagi, pero sustansyado. Kamunggay. Inig ko anday na mo, inig pangaon dayon. Nada yun may saging. Saging. Hinog na kayo mong saging. Dili sa bukid, libre ra tanan basta magkugi, mananom kag saging, mananom og kapayas, mananom og mga utanon, kamunggay. Libre ra, wala joy, mausik nga kwarta basta kugihan lang kamo tanom. Kini sa garden ra ni nako gikuha. Kay atong panahon sa pag-uwan, nakatanuman ko, mao ni nga nakagulay ko karon. Natawa sila kay kamunggay daw. Katawa daw sila ay kay nagyaw-yaw daw ko diri. Katawa sila kay nalingaw sila sa kuha nagtanaw ba naminaw. Ya, gipauna naman namo sila kaon kay mga bata man basin makatuog na. Upa ko kanon. Kanang igura mahurot ha basin og inanang banatag bahog unya da hindi mahurot. Huruton gyud. Di ka pagurot. Huruton aron di mausik ang kanon. Ang sudan sa mga bata kay kuan man ni bihon with corn beef. Bihon with corn beef. La? Iji manok ba? Manok na? Kaon ang tulala. Lalo, iji manok. Nagkaon